So, na yun, nag-bless nato, awit ilang kinala, no? Ganita sa ulan, we are so fortunate that we can receive the blessing of the Lord, especially through His words being sung and being preached. Nag-iingon, na-miss ninyo ang choir nila, na-miss na ninyo ang hub sa wali. Kaya kanang ilangang mensahe, wali naman ang part naman sa kung i-proclaim na pulong sa Ginoo. So, ito lang ipasaya sa tumaki na buhay. Ang kitang tanan, we can do the preaching and teaching at the same time by way of proclaiming through words, songs, music, arts, many ways. Kaya kami yung expression sa atong pagproklama, sa pulong sa atong buhay Diyos. Amen? Amen. And so, muna karon ako gilauban na kailan mo tang makaimong umagi how to proclaim the gospel of the Lord. Especially kanang tagaan sa Ginoo at mga kaimanan. Di ba? We have all the technologies, we have all the modern amenities na magamit nato sa pagpasayon sa atong buhay. Apan, dili nato kalimtan ang main nato kataas mao nga musundog ta sa pinaka-greatest teacher of all, and that is our Lord Jesus Christ. Today, we culminate the celebration of the Christian Education and Nurture Month. Kaning sa long month celebration kay lima man ang tumingurong bulan sa September, no? Kanya, very timely po kay pag-culminate nato kung lumingguha, musulod po ang celebration sa Teacher's Day. Karong, sa ganit, October 5. So, nagsama lang yun ang celebration sa teachers, sa sikira o sa simbahan na naging pasahista sa ministry at teaching. Kung nagkaroon naman kung hindi ako malang padayag, pinitaha sa Panginoong Jesucristo at pagdanan. Itudlo o imatoto. So, ngayon kaning buruan yung itudlo, kinahanglan yun. Imatoto, kinahanglan yun. Dahil itong buruan ngayon kang pagtudlo o pagmatoto. Kaya ngayon kang itudlo, imatoto, naagin ng urge. Naagin ng urgency. Kinahanglan yun. Natong itudlo. Kinahanglan yun na atong matuto. Gamita. Ang mga namamagiton, gaya kami sa imong kaalam, na magbukas sa among salabutan o kasing-kasing, ingon man ang among mga kinabuhi, kaliha ka na po Diyos, matisok ang mga pulong sa among Ginoong Jesucristo. Aron, dinha sa among kinabuhi, kapadayon ni sa iyang buhat sa pagtudlo o pagmatuto. Na mao kayo din Diyos, ang usa kaya kayo buhat ng ministeryo sa among Ginoo, wala kayo paglubad o kinahanglan pa o tuga alang sa kalibutan. Sa ngalan sa among manluluwas ang makinig pangayo. Amen. Ningon si William Ward, bahin ni naa sa pagkamagtutudlo. The mediocre teacher tells, the good teacher explains, the superior teacher demonstrates, but the great teacher inspires. So, asa mataan na kita, ingon nga mga matutudlo diha sa parasan sa Ginoong Jesucristo. Ang mediocre teacher, ito lang mo sa riyan. Sa mediocre na, joke. The good teacher explains, but the superior teacher demonstrates or illustrates. But the great teacher always inspires. Ngunit ipakita ni Jesus na siya mga kailan, hindi lamang sa pundok sa mga Kristuano, but even the non-Christian people, like Mahatma Gandhi, he believed very well in the teachings and the way of teaching of our Lord Jesus Christ. Ito din sa I love your Christ, but I don't like your Christianity. Ingon si Mahatma Gandhi, na nakita ba niya na dami kaya ako nag-teaching si Jesus? Pero nga nung sukwahin ang kinabuhin sa mga Kristuhanon. Amen? Pausahin natin, no? Hindi mo natin Kristuhanon ng Domingo. Malayang adlaw, lahimutan ng mga binuhat. No? Saya ka ng double standard ang kinabuhin nato. Kinahanglan na ma-maintain. Ang pinakaunang pagtudlong ay kapuso sa pagbalay. Mao ka na yun
padayon ang ministeryo sa pagmatuto. Teaching should begin at home. Muna ang pinakaunang magtutulog sa mga bata, kinsa man, ang mga ginikanan. Parang nga, kumari ka sa Christian education and nurture, kaning mga Sunday school teacher, Bible study teacher, mga Negation Church teacher, even our school teachers, they are only second teachers sa atong mga parents, mga ginikanan. Ang pamilya mo ay pinagkakaraan na institusyon, diha nagikan ang pagtulunan, diha nagsugod ang pagmatuto, diha nagsugod ang paghiya o paghulma o mga tinaniya o batasan, kultura o tradisyon. No? Diha sa panimalay ay nagsugod ang tanan. Diha usap sa panimalay nagikan ang gugma, ang kalinaw. Diha sulod sa panimalay ang Diyos nagingon, itudlo o imatuto ninyo kini. Dili sa konteksto, dali kwan kini famous nga passage Deuteronomy 6:4-9. Talag ng mga Christian families and household na sili yung basa nanin. Makakita ko before at yung mga ibang hostage. No? Kung mga hostage sa unang lagway mo mga frame, ano magkanausog doon sa naagyon sige ni Deuteronomy 6:4. Duma ang Diyos sa tibuok mo, kasing-kasing, usod, galak. Nagin ano? Love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your might. Hanay, ang pagtudlo sa atong Diyos kanato, niining maong gasat sa pagmatuto. Hanay ang ipaghatag kung saan kini pagbuhat. Diha sa Deuteronomy 6. Ang mga matabo o sumilanon, may tabo, sukat pa sa sinugdanan. Iunsa sila pagluwas sa Diyos. Iunsa sila pagkatiman. Samtang dito pa sila nagpuyo sa kamingawan. Ang pagsaysay niini, nagsalamin sa kinaiya sa atong Ginoo ang identity na usa ka panimalay na nakaangla diha sa sugilanon o kasaysayan sa iyang ginikanan na mao'y haliti sa panimalay. Ang mga unang pinunahan sulod sa panimalay, naghimo sila kung saman. Sa wala may eskwelahan sa wala may formal school, sila mo nagsugod o education sulod sa ilang mga matag panimalay. Before the preaching and establishing of churches, unang gibuhat sa mga disipulo ni Kristo ang pagpanudlo. Wala may simbahan sa una. It was all about teaching how to follow Jesus Christ. Unang diyan sa simbahan, di ko lang wala ko ng pagmatuto, pagtudlo, di lamang sa mga kabataan kundi hanto na sa mga hamtong. Pansubong pa lang doon na sa atong mga Sunday school, nagkatsutay na yung mga pil. Mga bata, tsutay na lamang ko mga pil. Samot na yung mga gulang. No? Kaya yung sa may mga rasyon, malikman ta kapil o Sunday school. Ang kining adlaw man sa Ginoo. No? Sige lang yung busy. No? Ngunyan kung kita, ang narawal yun nga, importante kayo mo pagtuon sa pagtuo. Ako po yung tagahag na po tayo bilig. Sa mga kita, nagkakabili sa mga kabataan sa ilahang edukasyon. Kita bitaw, manikamot pa yung tagpangita para atong mga anak, atong mahapon sa mga maayo na mga institusyon sa pagmatuto. Ingon siya, bahala ng kalisod pastor, basta ako anak, ako sila ang siliman. Diba? Sige, tagalunas ng mga ginikanan na manikamot, yun sila ang sakripisyo, yun sila aron ang ilang mga anak, mahapon yun sa siliman. Sila ang may siliman. Ako, yun nung sa ginikanan na sila siliman. Pero, kita malimot na ang siliman natungkol na tungkol sa utsan. Tungkol sa Sunday School. Tungkol sa Christian education. Tanawan ng diyan ang bumbong niya sa siliman. Pagka nakabuta niya, it is a Christian education. Nahimo na siya institusyon tungkol sa Kristohanong pagtudlo o pagmato. Mao man ang pinakahambol beginning sa siliman. Nagkaroon sa siliman na wala mga libo-libong Bishop Pino. Sige na.
Siliman song na yun na ito. Loyal will be to Siliman, Christian fee, 3 times 3. Mahal naman kayo, no? Nagkalugar naman no? Mahal ng Christian. Kita malimot. Ang katuyuan din na mao nga ang pagmatuto sa Kristohanon pagtuo. Mao bitaw na nga kung Sir Siliman, parte yun siya ang curriculum ang Christian education. Ikas bata, mga elementary, high school, at even college, na-agyo na yung Christian education. Sa mga kayo sa Siliman na wala ka sila religion. Di ka mawala ng religion 11 o religion 12 sa mga kolehiyo. No? Kaya mandato na sa maong universidad na nagtungkol sila tungkol sa Christian education. Apanusa naman ang kahita karon sa itong panimalay. Nagsalaming pabaghihapon kini sa usa Kristohanong panimalay, diin giupad ang pagtuo sa Dios. Gitudlo ang iyang mga saan ug nagsimba ba ang tibuok banay sa Ginoo? Tanaw tayo sa tumalingkuranan, kasi tayo ng pilitawon. Labi na nga, brand outron, kung sa'yo ko lang atong i-worship ang Ginoo in the comfort of our life. Isa ko musimba ron, kaya walay aircon. Kaya brand out, palitik pa nas pastor. Sana all everyday, walay brand out, walang aircon. Karong kumikuha sa pagtakbo ni sa ulugan sa Christian Education Nurture Month. Atong inuhon ang importansya ni ini sa tumangkinabuhi not only for our children, but for all of us. Kay kini pagkat-on o pagtubo, wala yun kinutuban. Kaya naapay kinutuban ng pagtulo, si Reverend sila di na muna siya mapil kung taon Sunday School. Pero usahay, maulo, punta sa Asinchuani, alas 8 pa na nasimbahan. At the age of 54, maway na muna, pasimbahan kami 84 anyos. Hindi mga aptik pa, maulahi. Masabayan ko sa maulahi, kaya kung arthritis ko sa kitmang ko. Pero yan ano, ako taga, kaya mga malando, ang importansya, ang kinabuhi sa pagpatuto. Ang tama sa Kristohanong edukasyon, diha sa matag simbahan, sa matag panimalay, wala itong ano pa, nga ang Ginoo kanunay yung naghatag ka nato sa mga pagtulunan sa kinabuhi. Life itself is a journey of lessons. Di ba? Huwag man nag-hintang sa kinabuhi na wala tayong leksyon na kagunan. Kana mapakyas ta na ay leksyon. Kana mapilita na ay leksyon. Kana magsulayon ta, di ba sa klase, ang tawag ka na test, no? Exam, test na no? Sulayon, susigon kung naapulog kayo na ibaluan sa imuha na kagunan. Muna sa eskwelahan na ang ilang mga exams or tests. Sa kinabuhi, daghan utang test. No? Ang pangutana, nagkakapun ba ka? Do we continue to learn in life? O na, kumabot ang atong mga test sa kinabuhi, kung saan nagkapun na ito, hagpon yun ta. Sige tagkahagpon. Kaya nga naman, huwag manta mo doon, dinha sa Ginoo. Bali na sutuha ng mga bagong kahintang ron. Diba? Bagong kahimanan, dinin kayo tayo, ako kayo mga bagong sipon na mga bagong mga hawing na balik kayo, mga lahat na tulog-tulog na rin. We are very advanced in thinking, producing those things. But as unsa ta ka-advance sa pagdagan sa atong modernong teknolohiya, maupunta kasaguyon sa ato ang kahibalo. Kung pagtuon diya sa Ginoo. No? Ato pa na istorya niya sa akin, midweek, naman taka-attendance na. Pero sa unang panahon ba, mga klase ka taka-attendance, ba? Ilan na naman sa midweek. Dito sa Kansuay, nakato ko dito, nasa agriculture sa Bais, tapos bukid na between Mabinay and Bais. Before mo start ang service, ang elder, magbasa na siya sa report, kung na siya. Karoon si Manaha, ang nangapil o midweek, 5 na kabuo, sa lagay ng uban na niya. Kung siya. Ngayon, ang ato ang attendance sa Sunday School, adult, 4 na kabuo. Kaya kanina uban ang adult, lahi na.
Yan din isulti. Ang mga bata, nagan kayo sa 50 ka po. Ang nadalang Biblia, di mara nadalang Biblia. Hindi gina-check. Kaya wala pa sila libre ibayo sa simbahan, kada usa nila mag-ilog mo na Biblia. Mauna dito na kaya dito ko nakatuwa ng istorya na ang Biblia sa Katoliko bawang kaya nasa parador. Ang Biblia sa Protestante bawang ilog. Kaya nasa ilog man. Okay, magbiyahe man sila ng simbahan. Pero simbahan sa Suway. Manala ang simbahan, alas 6. Alas 6 sa buntang ang simbahan. Nag-restriction ko dito, nagandlaw mo angat kay alas 6 na simbahan. Ano alas 6? Pastor, kita ka ng bukira na ang balay nila. Maglakaw kami madulong sa simbahan. Sumabot sa simbahan, alas 6. Hindi ko rin silang balay, mabot sa silang balay, alas 9, alas 10. Init ng kayo. Mansina na ang sakripisyos mga tao sa bukid para lang yung mga simba. Naglakaw na layo kayo yung distansya, nag-ilong pa sila ng Biblia. Abri na, ang pulong sa Ginoo, basa yan na. Mga lisko na itong kawan sa ito. Buhing-buhing. Pero kita nila yung sa mga Biblia, tapos pa talagang Ginoo kung ano itong bangko. Yung tawad dyan yung kamana. Kaya malayo rin sa pagtuon. Tuon kita. Wala ko tayo undan ang magtuon. Ang kasulatan ng kata kinigsumanan sa atong pagkinabuhi, pahiman, lalaki, bata, tigulang, wala yo'y exemption. Tanan, dilapit na mahigong kabahin sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Ang pangutana, kinsa man karon ang magtutudlo sa atong panahon. Sa panahon nila, sa pinalingon nga, ang mga propeta, si Jesus, ang mga tinunan, yung mga magtutudlo. Sa atong panahon, kitang tanan, ilauman na mahimong unta mga magtutudlo, no? Sa pulong sa Diyos, may puro sa mga nagkahibalo, di ba? Matagpusan. Sa teksto din niya, tumulugan na ang Diyos nagkatang umando sa katawan sa Israel. Ang mando kumawagini, ang Ginoo o ang Ginoo lamang mawag atong Diyos. Muna'y lain, muna'y mando niya. Ihigugma ang Ginoo, nga inyong Diyos. Higugma ang Ginoo nga inyong Diyos, sa tibuok ninyong kasing-kasing kalag usod. Ang mando sa Diyos, nga gihatag ka lang kumawagini, higugmaan, ang word is tibuok. Diba? Higugmaan ang Ginoo nga inyong Diyos sa tibuok. Wala man yung diya kasulatan nga higugmaan ang Ginoo katunga. Sa unang panahon, ako sa media, no? Kita kukuhan niya ay tuba, media na. Karon dili, di mo diya kasulatan higugmaan ang Diyos sa tibuok, di mo kasing-kasing, tibuok, di mo kalag, tibuok, di mo puso. I-emphasize din niya sa teksto ang pulong tibuok. Kaya doon na higayon, o panahon, mawala na itong higugmaan ang Diyos nga tibuok. Diba? Usaya natin pa sa Ginoo, half-hearted na. No? I love you, Lord. Aras mo mo sa ito, dila. Palihaban naman ito, I love you, Suban. Mura naman ito, I love you na ito. Expression na lamang sa one way of saying, kumusta, hello, hi, I love you. Wala'y kalainan. Makita kini sa atong mga buhat o sa atong mga una-una. Doon, ibisan, iskutan, ang iyangalan, apan ang atong kasing-kasing layo, ragyon, kaayo sa Ginoo. Usahay ganit, magsimba ta, ang atong una-una, wala sa Ginoo sa kasulay mo na. Karon na pa mo lang yung una-una na sa Ginoo. O tuwan mo sa yung balay, kung sa kahapon ako ang gilungaan, nagdaan na ba ito na ako, talo ko ito. Dili nato ma-focus na mawali mo sa Ginoo. Nangalagad ta apan wala tayong pagtako sa Diyos. Magkahinumdum ka sa Ginoo, hindi ra ka Domingo o ka doon tayo pangayon sa Ginoo. Asa man ang Diyos sa ubang panahon ug gayon sa atong mga kinabuhi. Asa man ang Ginoo sa atong panahon ginihimutang mga plano, mga desisyon sa mga kabuok kalipay. Nagpasalamat pa kita sa Diyos sa mga kadaugan o sa mga kabaguhan sa pagkinabuhi. Mga kalampusan o mga apo. Nagdahin pa kita sa Ginoo, bisan dili sulod sa simbahan. Atong
diha sa tumadlaw-adlaw na pagkinabuhi. Dayon ang ingon nga tibuok usog. Nagpagigbabaw ba ang tawhanong usog kaysa usog sa Dios sa katilipan sa higala na usog na makuha diha sa Ginoo. Sa kasaysayan sa mga Israelita, ang Diyos ang ilang dalampanan batok sa imperyo na nagumala kanila. Ang Diyos ang ilang isaligan sa pila na 2 katuig na sila nakulimon sa Ehipto o sa panahon na sila na ilalong dinha sa imperyo usab sa Persia. Daghan sila mga kasinatian na naulipon sila na ilalong sa kailangan mga inharian ng nasod. Apan, wala sila mahanto. Kailangan isaligan mo ang Diyos. O ilang ipakita ang gawasan sa Diyos na diha namang magkaplagan kanina. Si Moises ang nahimong alagad sa Ginoo bisan sa una, limalibad siya sa pagsunod sa Ginoo. Apan sa dihang siya dawat sa Ginoo, ang Diyos luban kaniya. Dili sa kabalong usulti, apan ang pulong sa Diyos o nilula sa iyang baka. Kung ako ang tao, ang Diyos nagtawag, nagsuko, apan kinsa man ang nagpalampos sa itanan. Dili ba ang Diyos sa gihapon? Mawala ako ng aula ko, kung ang Diyos na tuwang sa grand teacher, nagkatatanan ko sa mga magkakapon, mga students sa Ginoo. Dili ko sa buot na mahagbugtang sa atong mga pagsulay. Dili yun sa buot na magawas na ng kalimutan na watay leksyon na nakakunan. Kung ang atong Ginoo, palihan pa rin mga maestra na sincero kayo sa pagtutulog. Usahay ato mag-misinterpret ng mga maestra na agbungon ni estudyante kay bunggan paglaing duking. Mga ma'am Teresa, kasulay mo anak na naamoy estudyante ng ihawiran, wala niyong pasara. Kay tanaw ninyo, dili lamang kay bata mayroong sa unahan na grade, kundi nakita ninyo wala kung siya nakakunan. Kunya, sabi ko sa may mabati na insulto ninyong maestra na nagpugi mong tudlo, drawing, kung sa may mga himo niya mga visual aids nila sa mga bata, kunya, wala na diyan ko nakakunan. Managing niyo siya, kawiran. Ako ba na, masuko, ma'am, kung hindi na gulaman, pasang awa na lang, ma'am. Kala, hinahanap sa gobyerno talaga ito, 75 naman. Pero kung ano na sinesumon mo yan, naku kayong kaulahon nato kung ang atong itudluan dili maka-ibalo. Sama kaya ko na sa atong mga anak na kitang mga ginikanan, ugihan kay manulong o mga maestra, dili sila kakon, kunya sa atong balay, wag galing tag-follow-up sa atong mga bata. Unsa sila. Sayo na ka pagtudlo sa mga maestra. Balikin naman ito yung videos na maestra na matay kay nag-uul, maayo kay kaya kasabak sa prinsipal. Ito ay mga estudyante buluyagon, itong mga mama, nilaban ko dayon. Yung anak na ba ang natad sa pagmatuto, karong panahon na. Mas diniyon pa nato ang paglaban sa atong mga batang way na ibaluan kaysa pagtudlok kanila bisan kung kita mo sa sakripisyo. Ano itong challenge ako? Ihagin ko sa kita yung mga pamalanlo. Uban sa patak ng NCA and man. Nga ang Ginoo, dili yun buot. Nga mahumanta din yung kinabuhian, na dili ka makakapon. Naagyo tayo pagkakapon. Busa sa ulo karon ni NCA, atong balikan ang mga sugilanon na nag-iya ka nato. Ikan pas kabataan, hangtod sa katigulangan. Ang mga itudlo sa Panginoong Jesucristo, dili kinibag-o pagtulunan, dili kanunay hindi pahinungdong ka nato, kaya ang apong panaw ban sa Ginoo kanunay man. This is the same old story, but the message and the lesson that we can learn is always new. Bago kanunay, di ba? Kung masigitan ka ng itong pumalalo, pero think back about the lessons sa buwang Sunday School. Dili ba na ang mga lessons na na-miss sa mga Bible stories before?
sige, balik basa niya mga Bible stories, di ba kayo? Sa one time, nagbasa ko ganun, katulad ng mga Bible story, na-impart sa story sa Bible na wala ko na-miss, wala ko na-something kayo. Maybe wala kayo pasay sa teacher, ganyan to, or maybe absent ko as a Sunday school. Kung sa diyan, pastor ako, kung din twist sa story, na-miss ko ba kayo? Dugan ako nagkabalungan, na-din twist ng story sa Bible. Dahil may mga stories ng Bible, ng sign, malimot na ganyan. Ang worst, kung magbaylo ang mga karakter sa Bible, hindi ko na yun na, yung sa ito, pagpahunong ang, apila ka ito kaandaw kong baha, o tumulong sa panahon ni Moises, di mo magpasto, sinuwa mo ito. No? Right? Malimot tayo kayo naman nga wala na, hindi ka po. Nabasa tayo, sa pastor ko nag-preach, naman siya nga, kabalo mo, kung sa gibuhat, sa mga igsoon ni Moises, ihulog siya sa bangat. Ito hindi mo tumibro, pastor, di mo si Moises, si Joseph, mo ihulog. O si Joseph, ito. Si pastor, nalimot sa mga karakter sa Bible. Ano man, ihulog pagtuon ng pastor. That is why, in learning, di nyo tamo uno. Kasi papunta pa na po ng atong mga anak, ipurihian ka. Kaysa yung ang atong i-tudlo. Kaya wala ka na-update, wala ka na-upgrade. Kaya may uno ka. Unang kita kayo ng mga bata, kamoy pang Sunday school, kayo umanami anak. Ang pangutanon pag Sunday school sa mga adult, no? Hindi na ba dyan, katubag. Susog na pa yung supervisor na rin. Sunday school, ngayon, paano mo rin nagbulang mo sila? Huwag ni kapag na ispirado sa Bible. Pabalikan ni Skinder. Ito mo. Ha? Pag-hangin, ipresa ng panahon sa una, di ba? Pag sa resulta, na superintendent, na junior worship, na yung mga youth, na level. Kunya ka itong mga igulang sa mga superintendent sa Sunday school. Stricta kayo. Kasi ito si Balik. Nandiyan nila yung kasi direct, sa stage, sa mga classroom. Kaya kita mong Sunday school sa una. Kunya, pag kumana ito, aris tulangan ka na. Yahan na yung resultis mga memory verse. Yahan na yung diyanan na rin. Kaya po mga nantaw mga adult, hindi nga ako na. Dito kayo mga bata, na-adyo na po. Diba? So, naman. Kami nga na, ay, balik din. Ayaw, hindi ka palo. At tulis kindir. May dapat tawa sa superintendent ron, ibasing ang adult sa school. Ato ibalik ng mga bed. Ato ng mga bed. Kaya wala ni kabalos mga Bible stories. No? Ayaw niyo kalimtin ini mga pagtulunan. Ato kaniya. Ayaw niyo kalimtin ini mga balak na gihatag kaninyo. Itulong kini kanunay sa inyong mga kabataan. Isputi kini kung kamo na sa inyong balay. Kung mulakaw kamo, dayon sa inyong pagkatulong, pagbatas sa inyong kabuntagon. Ibukos kini sa inyong bukton, ingon man, ngayon hanan, ibutang sa inyong mga timaan, diha sa inyong mga akta. Isulat kini, diha sa haligi sa puntahan, sa inyong balay, o sa inyong mga ganahan. Kanang mga Diyos, mga balay, musulod mo, sa puntahan ana, sa right side, na gamay kay kahoy, ang tawag yan ang Shema. Mauna siya, Deuteronomy 6 or 9. Kaya isa sign nga kamong tanan sa paggawas sa sulod sa inyong balay, inyong isunod ni mahumanlo sa Ginoo. Wala exception. Bata, binikanan, ang among tigulang. Musunod sa sugo sa Diyos nga padayon magkakapon, tubo, ulambo. Pabita na sila sa mga audio, kung kabantay mo, they are very particular in learning the scripture. They are very progressive. Mula yung mga audio, mga tanang mo sa Israel. They are very good in their business, in their profession. Kahit ano man, taas kasi ang panahon sila ang pagtuon sila ng scripture. Ang ilang mga bata dito at the age of 10 to 13, patuon nila sa sinagogue. Moro mo na yung bisyo ng mga bata, hindi nagbasa sa mga scroll. Moro mo nila, Catholic Bansul dito, puro mga male lang, male kids, 10 to 13 years old.
kanang mga scroll, kanang mga scripture, asawa ko na nila. Kanaanan mo sa magbasa. Teknik niya na, na mag-alaanan ka, dili ka tulgon. Ano mo ni sila mga pabong na ano? Ano ka mga start window? Oh. Sus, na Pinoy pa ni kabulbul na. And walis pastor taas, likod magaling sila. Pero dito mga bata, tanong ba naman ng gesture sa pagbasa? Parang dili sila magbintan sa pagkatulog. So, basa ang Bible, pastor, nabasa ang Bible, sa man sa Catholic. Napalong na. Nakatulog na. Apa na pamutangan? Kini nga henerasyon, kinsa man ang magtutudlo sa atong mga kabataan o sa atong mga kabataan unan. Kinsa man ang mga magtutudlo sa pulong sa Diyos. Ang simbahan ba? Ang mga pastor? Ang mga ansyano ba? Mga ginikanan? O kaha? Muni, ang mga magtutudlo kini mga social app. Sama sa Facebook, TikTok, YouTube, IG, uban pang mga kabaguhan ng mga sources. Mabita na ang mga bata, ang magkaroon, usog kayo manungkol, nabantay mo na, isa lang teacher, Facebook. Most of the time, nasa Facebook. Muna ko sa mga batasan, ang pinulungan niya sa Facebook, sa YouTube, kuha-kuha yun sa inyong mga anak. Hindi nga takasturya nga ba, dahil magbuod. Ano ito yung mga lukuranan? Kaya naman sige sa Facebook, na may mga lamit, ipulong nito magkapa-enhance kailangan mga emotions. Our youth today are no longer sa mga intellectuals, they are very emotional. They are very attached in the modern technology. Kaya ng cellphone, magbuwang na yung mga anak. Para karon, pero mabuwang hindi mo lang kurente, ito na gumagiti. Wala sa sanapita ron na yung mga kurente. Mauna ang kalimutan doon. Unya, padayon ta o padayon ta din hagit sa Deuteronomy 6 ng atong tudluan ng mga anak. Labi niya ang Rizal, pag iyong pagkatulog, iyong pagmata, iyong paglakaw sa balay, o sa panahon ng mga amo mo, tudloy kanunay kini inyong mga anak. Usa kini kada hagit ng Isu na di lamang ang pastor, ang mga Sunday school teachers, mga elders, o ingon man ang mga katigulangan umutudlong dinha sa mga kabataan. Usa ka datong hagit nga atong palalungan kung atong pasagdan ang atong mga kabataan aron ang ilang sundon dili na si Jesus kung dili ang kalibutan. Mora mo kalibutan ng Jesus, no? Ang kalibutan. What was siya ingon nga my peace I give to you is the peace that the world cannot give. Kani kasi kalinaw hindi mata sa kalibutan. Ako alam pero kung sunod mo sa liputan, the opposite of what Christ can give. Munang ang tao, kung wala mo sunod ni Kristo, yang isunod ang kalibutan, siya hangkon. The opposite of this, kasamo. Samok yun ang tao ko na Ginoo. Samok yung una-una, samok yung mga pinulungan, samok yung kasing-kasing, samok yung pinagpuli. Muna akong malikan mo nila si Jesus na ako yan aron nga sa man magdalag kalinaw. Apan in John 1:11 diha si Jesus, yan di ako apan wala ako dawata sa akong mga katawhan. Yan di ako apan wala ako dawata. Dahil hagit karon sa pasimbahan sa pagkatiliman o sa matag panimalay. Kita tanan kasi natin sa mga kausaban, sa pamatasan, kausaban sa mga pamaagi, sa atong mga pinulungan, sa atong mga trend, fashion o uban pang mga kalakaran karon sa panahon. Mao nga gipahaom kita na libagod sa Roma 12 nga ingon, ayaw kamo pagpawayon sa mga pamatasan ni panahon. Ibabago Ginoo sa Dios ang inyong kawalingon, pinaagi sa pagbago sa inyong kawalingon sa una-una. Aron masayran ninyo ang kabubot sa Dios, unsay maayo, unsay hingpit, ug unsay magkapahimuot kaniya. Ito na makita sa Roma 12:2. So unsa man ang kaayo sa panimalay, unsa man usab ang kaayo kanatong tanan, mga bata hangtong mga batanong tigulang, mao kunin ang magkakaayo sa atong espirituhalong panimalay. Iyon sa nato atiman
pagpalambo, pagtudlo, pag-amping sa mga hiyas, ugas sa Ginoo, nga diha nato aron malipon ta, aron mamunga ta, aron mulungtad ta sa pagbuhat ng maayo nga tao. Sa katapusan, Christian education is a kind of education that geared towards the truth that will set believers free. Usa ni kamatang sa edukasyon nga linggawas sa mga magtuturo. Pagkakaroon, nakapag-yutay mga bandages sa atong una-unang kasing-kasing. We are still enslaved. That is why we must keep on learning in Christ. There is education that enslaves, but Christ's teaching is the one that sets us free. To seek Christ's truth is a secret duty of every Christian believer. And the mandate of Christ is to be carried out by the church. Dili kinahanglan nga literal ta mahimong Sunday school teacher para makahimong ta Christian education. But in our personal life, see to it that your main task is to teach. No? Kanang-kanang ng ibuhat, wala kayong trabaho ka para isulduhan. But you are working by doing as service, by doing and teaching an example to other believers in Christ. Sa kailangan ng mga trabaho, no? Pero pwede kita magtuturo. No? We can teach based on our calling, based on our talents. Daghang paagi, maunang wala iusan ningon, na wala sa katakos sa pagtudlo na tungod sa Ginoo. Ang tagpusa, itagaan ni hiyas sa Diyos. Kaya pasabot yan ang Kristohanon sa manan. It is not only by becoming a believer of Christ, but also a follower and a teacher. Sa pinaka-konkretong ehemplo na nahimot na sumusunod kang Kristo. Ang hangit, kung musugot pa kamo na maghatag o higayon o panahon, alam na kamo ang inyong mga kinabuhing mahimong agianan sa balaang espiritu nga uban makatyon din na kaninyo. Kanan lang yun. Kanan ako magbuhat, maalam na kabayran, basta kaya na sa pagkakunan, ikan, nato. Kaya sa mga bayan na ang reward na pag-aasa sa Ginoo. Sulay na ninyo ka ng buhat mong servisyo pagtudlo sa ubang tao, even though you are not compensated. The glory is in the Lord. Kaya nagbuhat mo beyond your duty, beyond your working hours, beyond your tasks. And teaching is a very noble ministry that Christ has given us. Magtibayayon ta ang inyong atong panahon karon, daghan unta matuluan sa pagsunod